ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaakan ninyo. Magsuon, maginulsol kita sa atong mga sala, rumandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas og dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala, busa ng amoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigugmaong kaluoy. Nining mga adlaw kano sa nasayod kami nga imo kaming giluwas gikan sa kangitngit sa kasaypanan, aron mas malig-on kami nga maghupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe, lakaw ngadto sa habagatan dito sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Busa milakaw si Felipe. Niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal ug tresurero ni Candice, reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios, ug sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, adtua og ubay ang karwahe. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug hidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Unya nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay motudlo kanako? Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon. Sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya og gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang gisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba? Busa gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita mahitungod kang Jesus. Sugod gayud ni ining bahina sa kasulatan, ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig. Ug ang opisyal, ani may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha nanaog ug miubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas niya sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo
Misakmit kang Felipe o wala na siya igkita sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daygan ninyo ang atong Dios kamong katawhan. Isinggit sa makusog ang iyang kadayganan. Iyang gihatagan o kinabuhi ang atong mga kalag, ug wala niya itugot ang atong mga tiil madalinas. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatia karon kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang akong itug-an ang iyang gibuhat alang kanako. Sa pagpangamuyo nako kaniya diha sa mga pulong, ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Dayga ang Dios nga wala magtalinga kanako, ang akong gipangayo o sa iyang kaluoy. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus ngadto sa katawhan. Walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya og banhawon ko siya sa katapusan sa adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang mga tao tudluan sa Dios. Ang mamati samahan o makakaton gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita samahan siya nga gikan sa Dios, mao'y lamay nakakita samahan. Sultihan ko kamo ang motoo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi, ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa paan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining paan dili gayud mamatay. Ug ang paan nga akong ikihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pinaagi sa pan, the disciples recognize Jesus' resurrection. Gihimo na niyang pan, simbolo sa kahiusahan, ug nailhan sa mga tinunan ang pan sa dihang nabanhaw siya, gigamit gihapon niya ang maong pan as agi ug kahiusahan. Communion. So, nailhan sa mga tinunan ni Jesus, ang iyang pagkabanhaw, pinagi sa pan. Eat Christ, bread, enter into communion with Him. So, ang mukaon sa pan, nga gikan sa langit, nga mao ang unod ni Kristo, pinaagi sa bayhon sa pan, masinati nato ang presensya sa Ginoo,
o si Kristo nakighiusa nato. Daghang niingon nga, gimingaw naman yun ko sa misa, Padre, nga dunay pangalawat, dugay-dugay na wa ka pangalawat, tinuod bitaw, pero usa lang po ni kapahinomdom, ninitang panahon sa quarantine nga, sa ato ba yung pagpangalawat, binagi sabayhon sa pan, nakighiusa ta ni Kristo o si Kristo nakighiusa kanato. Pasabot, iniguman sa Santos nga misa, aton dadon si Kristo ngadto sa ating katao. Ang gikinahanglan lang mao ang faith. Ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. So, ang mudawat sa pan nga maghatag og kinabuhi, ang mukaon sa pan dili mamatay, nagkinahanglag pagtuo. Faith, personal acceptance of Jesus Christ as Lord and Savior. Bot pasabot, way lain nimong maghatag sa imong kaluwasan, way laing maghatag sa kinabuhing way katapusan, mao si Jesucristo nagkinahanglan og faith, pagtuo. Usahay kita nining panahon na nagkaguliyang ra gyud ta sa bugas ug sardinas. Amelioration, daghan kayo na busy kay sa tawhanon kalibutanon pagkaon. Pero nakalimot ta nga napay mas importante nga pagkaon mao nga pagkaong espirituhanon. Kay pinaagi niya na doon natay espirituhanong kahiusa. Ug sanglit, Facebook Live man atong misa, tungod aning COVID-19, nga avoid of gathering of people, ato lang gihimo panahon sa pangalawat ang spiritual communion. Nga, panahon sa pagpangalawat, doon na yung pangadji nga himuon, hinaut unta nga kamo nga nagtanaw nining Facebook Live nga misa, musambat mo sa pangadjion kay mauni pangadjion sa spiritual communion. Pangadjion nga bisan tod wala nato madawat si Kristo pinagi sa bayhon sa pan, pero ang atong hunahunag kasing-kasing gihiusa gihapon ngadto sa Ginoo ug ang Ginoo nakasabot sa atong kahimtang. Kay kasagaran sa atong mga mentalidad ron, tawhanon, kalibutanon ra gyud. Huna-huna ang Ginoo nakasabot sa atong kahimtang karon. Gani, naluoy pa siya natong nagtanaw karon. So bisan wala tay misa nga diin kamo makadawat sa lawas ni Kristo, sa pan, diha sa bayhon sa pan, pero nakasabot ang Ginoo sa atong kahimtang niya. Plus atong gipakita ang atong faith pinaagi sa pagduyog nato sa pagampo kanang pagabat-baton human sa pangalawat kanang gitawag og spiritual communion. Pagpadayon nato sa Santos nga misa mga igsuon, masinati nato ang pan nga naghatag og kinabuhing way katapusan, ilabi na nga magpadayon ta sa pagpuyo, maning kamot sa pagpuyo nga dad-on nato si Kristo, dili lang sa atong kaugalingon kundi sa atong isig ka tao by doing good works to others. Mga pagampo sa katawhan, ang Dios ipaila sa iyang kaugalingon pinagi ni Kristo, busa puno sa pagsalig atong ibungat ang atong mga pagampo nga og muingon kita, Amahan, pataling hugi kami. Amahan, pataling hugi kami. Alang sa simbahan nga magpadayon siya pagtudlo sa kamatuoran nga mao si Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Alang sa atong nasod nga magpabilin nga matuohon diha sa pulong sa Dios aron ang kahayag ug katarong maghari sa atong katilingban. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Alang sa mga masakiton ug himalatyon nga ilang masinati ang presensya ni Kristo diha sa nakatiman kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Alang ni ining katilingban nga nagkapundok karon aron pagsahulog sa balaang bangkete nga mapadayunong magpuyo subay pagtulunan. Mga
Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Camumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga mihalina nga makakita na sila sa kahayag ni Kristo, nga nabanhaw ug magpuyo sila uban sa mga santos. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi ang mga bagampo nining imong katawhan nga misaligon kanimo. Dungga kami og dawata nga among pangamuyo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, bagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaygo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa og halangdon nga pagka Dios pinagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nahibalo kami sa imong kamatuoran, sa ingon mahuptanon ta kini namo pinagi sa dalaygon nga kinabuhi, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maana usab Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaay kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagabanhaw kanon sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busaban sa mga anghel, mga santos sa langit, nga sangiyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husara sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoong Dios, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, miko siya upan, may pasalamat kanimo, mipikas bidaig, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, migawa siya sa kalis. Ipasalamat kaniya pag-usabi daig, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aro paghandom sa kamatayon pagkabanaw na Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inamdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Oba ni Francisco among Papa ni Patig Daniel among obispog sa tanan mga pari sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Inamdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay labi na sa mga kalag nga makarong gihandom solo di Santos nga misa. Og sa mga kalag nga walay nagahandom kanila alang sa ilang kapahulayan nga dayon kapasayloan sa ilang mga sala. Malaoman nga ubanhaw sila ang tanan ng amatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan. Himo ang kami ang ngayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles. Ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Diha kaniya gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magaampo kita samahan ato awiton mga pulong gitudlo kanato sa atong manonobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mga moyo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaw may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo ngayon ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tanawa nga mo mga sala, kung dili pagsalig sa mong simbahan, ug sibo sa mong kabubuton, natagi kami sa mong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Maana usab kaninyo. At ipakita timaan sa itong panang inigsunay, panagdait, mana kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. sa kaespirituhanong pagkalawat. Akong Hesus,
Nagatuo ako nga ikaw, anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo tanawa nga mapuangoron ang imong mga tawo himuha nga ang imong gibuhong sa mga misteryo nga lagitnon makalabang untagikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo. Niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanamigdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiago sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni inyong maong virus, nga nagdala sa makilalisang sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katapos, ug tinuyugan sa gugma, ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani, sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribadong mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos ng landak. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo o nag-aari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo managan ninyo. Manalangin kanyo magagaang Diyos ang Ama. Espiritu Santo, Amen. nahalad ang misa, dadon na to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.